Yuk kalian yuk ketahuan. Maayong gabi kaninyo tanan. Unsa na may nahitabo sa kalibutan karon? Gusto kang ampingan sa tanga dili nimo kinahanglan. Bisag ipasakita na ka sa tanga imong giangayan. Ug karon, ako unta inyong paminawon. Kay karon, akong pagabalakon ang balak nga nagkuluhan. Lisod mahigugma sa tao nga wa ka higugma. Eddie, wow! Ako gitagaan og kasing-kasing sa Ginoo aron mahigugma kanina. Ikaw akong higugmaon. Labaw pa sa akong kaugalingon. Kay ikaw mong akong kinabuhi ug akong kamatayon. Bahalag ako usa ka umigas nga imong pagatumban. Basta makakita lang ko sa imong tinabunan. Ikaw mo ang gipitik ni ining dublan. Kung sa may tinabunan ba? Ubisan ang bagyo dili makatumpag sa akong gugma nga na kanina. Bisan pa ug may lain ka na karon. Ikaw lang gihapon ang akong higugmaon. Pila man katuig akong huwaton. Ako kining antuson basta ikaw ako lang maangkon. Dili na ho kaya nga mawaka. Bisag wala pay kita. Tungod kay ikaw lang ang makatandog ning nagbitay kong itlog. Ganoan? Ug kung ako imong higugmaon, ikaw akong panggaon. Kay ikaw mong akong dalan padulong sa kalangitan. Pero lisod ay mahigugma sa tao nga wa ka higugmaa. Labi na sa tao nga adunay laing gihigugma. Ako man nasakitan tungod kay sakit akong tiyan. Pero mas sakit pa dun ang ikaw gibiyaan nga walay hinungdan. Dili ta ka makalimtan kay ikaw ang unang babae nga akong giangayan. Pero dili pwede kay baliktad atong kalibutan. Kay ako usaraman ka pobre ug ikaw kwartaba. Bahalag imo kong kaminusan kay ako maot ug ikaw hitsuraan. Basta ikaw ang babae na akong giangayan. Ako man nga sakitan sa akong nahibawan nga aduna na kay laing giangayan. Pero malipay nako kung makakita ko nimo nga malipayon ka uban kaniya. Mahadlok man ako nga moduol kanimo. Kay daghan may nag-apas nimo nga puro mga gwapo. Kay basing pasakitan ug pakauwawan rapod ko nimo atubangan sa daghang tawo. Dili man ako pareha nilang nga gwapo. Gwapo man pud ko sa pananaw sa akong lolo. Ug dili man tanang gwapo na himong artista. Ang uban mambabalak ra. Daghang salamat ug akong usbon. Maayong gabi kaninyong tanan.
bansa.